dito sa Misakoan sa among balay kay dito ko maligo. Uy, ang maisan plane. Dito ko maligo kay kuan. Wala pa man to'y awas ang gripo good ganina. Nga ulan man gabi ikusog niya naman mi sandayong didto nga na mga salod mga dagko nga baldi. So mo to atong liguon karon. Lami ito kay bugnaw. Ari. Ginoo ko. Kapit pa yun. Kapit pa yun na dos mo. Init na oy. Kuha naman ron. Snowy kapin. Pas tagpuan. Lakaw. Kainit na. Tagligo. Fresh na fresh. Bugnaw kaya ang tubig. Kaya tubig sa ulan. Ang bana nagkon siya. Nagtil-til.